Surprise! Surprise! There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy. Kay gipanim mo mi sa mga company ma'am kay tuwa na niyang utang. Kay ikaw gihimo niya kumikir. Sabot niyo yang utang ma'am og 50,000. Ada man ko ay cellphone ka tutuwagan. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Oh, di na mo naman siya makontak ma'am. And ikaw may nakabutang dito ko siya profile. Ayan pag-apply ani. So giyan ni kwarta o mga gamit. So namin diri karon mong kuan imong address, inyong address dili abot yung diri karon. Di ka pa Davao ma'am. Oh, di na mo siya makontak ko damo. Kay ikaw gihimo niya kumikir. Mo gani. Abot niyo yang utang ma'am og 50,000. Ada man ko ay cellphone ka tutuwagan. Ang supervisor mo yung problema ni ma'am kay di na siya malocate good. Doon na bagay sa ubang mga item nga gikuan ma'am no pa nabayaran. So amo ni dala diri karon. So dugay pa to siya muli diri. Di ba siya makontak good? Dahil siya nagtawag sa pong supervisor. So talawat po nato ni ang iyang ikuan ma'am ipadala diri nga kung niya man nabayaran. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal. Surprise! Mayong buntag og happy 63rd birthday. Magpailaila dahil ako na si MM and then si Abby. We are from Amigos Flower Shop. So nami dire karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagi ani surpresa. So kabalo naman siguro ka kinsay kahatag no. Si Baning mo siguro. Si Baning or admirer ni mo diri sa tawag. Naka-admirer wala. Wala? Wala di ay. So na sila yung mensahe ma, pero saan ako basahon kantahan sa kanamong happy birthday. Mga tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na sila yung message ma'am, anak sila. Happy birthday Nanay Chris. Unta nalipay ka sa amuang gamay nga regalo ug surprise sa imuha ni Giovanni. Wish na mo nga kanunay maayo imuhang lawas ug layo sa mga sakit. Nay, salamat kaayo sa pag-atiman kay Venice. Kanunay nay ug salamat sa pagtudlo sa iya ha nga mamahimong usa ka buutan nga bata ug more birthdays to come. Palangga ka namo sa kanunay. Mag-enjoy sa imuhang kinabuhi nay ug ayaw kaayo sige kasuko kay maka-stress na. Enjoy life to the fullest. Maski naami diri sa layo nay, kami ni Giovanni. Always minaa para sa imuha ug sa inyong tulong. We love you Nanay Chris and happy birthday. Love Baning, Vincent, Giovanni, Jeffrey and Venice. And then apo sila additional message. Anak sila gikan kay Vincent, anak siya sa amo ang pinalangga nga Nanay Chris. Happy birthday Nay. We thank you for taking good care of Venice and all the special things that you do. Hope and praying that God will give you more birthdays to celebrate and good health always. Og happy birthday Nay. Salamat kaayo sa pag-atiman sa amo ang anak nga si Venice. Og salamat kaayo sa pagsabot
sa amuan ni Mami. Nga unta kami ang mag-atiman sa amuang anak apan naami diri sa layo na narbaho. Nay, daghan og daghan kaayong salamat nanay. Love, Vincent. Last kang Dudong Giovanni, ana siya. I love you nanay. Happy birthday. Wishing you more birthdays to come. Good health and God bless you always. Mahal na mahal ka namin ni Rosie. Rosie ba ni siya? Rihanna and Rina. Yeah. From your son, Dudong Giovanni. Relasyon, hatod-hatod, bisan wala nga tong imong anak ko rin namin, yapon ko. Di ba? Parang natandog ko. Akong manghod. Okay. Kung sa may mensahe nimo sa imong mga anak, ma'am, labi na itong mga naa sa gawas, kung nagpa-surpresa ani. Salamat nilang tanan. Salamat nilang Bani, Giovanni, Juan, Jan. Salamat kayo. Ay, wala mo kumagdaw nga. Ngayon anin na ron. Makahilak ko. At least hilak sa kalipay. Tago si ma'am. Sama si Kuya. Nya, napaka-isulti sa ilaha. Dito mo daw laki eh. Sa pailain ma'am. Kuan lang ko. Pray man ko ni Lord nga tagaan sila maing lawas, maing panghuna-una sa kanunay. Kay layo sa mga katalagman. Wala dito ay Kato lang. Nag-request na ba si Ma'am Vanessa nga magsayaw daw ka? Ito na, piliin niyo ma'am. Okay. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, ang Bigos Flower Shop lang doola.